kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra, ang attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko niyo sa pangan nga Des, 32 anyos, may kaipon, apan wa pay anak. Taga Mambatangan, Bukidnon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini ning sitwasyon namo sa kumbana nga wa pagyud may makabaton og anak. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hi, Chubby. Bugal-bugalo na gyud mo mikmik oy. Kanindot sa akong pangan, Lourdes. Makaya mo ra kag mutawag nako Glor or Des. Pero Chubby gyud ang imong itawag nako. Tuod ba sa akong katambok? Di man ko katambok. Chubby lang. Mauram gud ang istorya gud. Dili, uy. Lahi ng tambok. Lahi po ng Chubby. Ang tambok is tambok yun na. Bidli kang tanawon. Pero kanang Chubby, mo nang ikaw, Chubby, may porma. Lami kayong kumot-kumuton ba? Bastos gyud nimo mik oy. Kanyara bisag unsaon pa nimo, di gyud ko madani mo. Yati sa noon. Magminyo na tadis. Unsa? Di man gani ko musugot nimo, magminyo na noon ta, nayabag ka. Nganong katawa mo sa kalira? Ay, nakadungog mong ko ganiya sa inyong panagsulting mikmik, uy. Dahil mo ko, tiyago ninyong duha, ay. Yabag yung tawhan na, uy. Bugal-bugalin ka ayo ba? Uy, Day, Des, ibugbigot kayo na sa mikmik ni mo. Sugtan na lang na, uy. Sugot good taon. Sugot ko anong bugal-bugalon? Paagi, rago na niya sa bugal-bugal, uy. Kaya sa wamagyod na ni mo siya sugta. Pero, nindot ba yan ng lalaki nga sama ni mikmik, Day? Kay murag, di ka mo batig problema ba? Kumidyanti man. Komedyahan raon niya ko niya, waon na. Di pa tingali, uy. May panahon sa siguro nga seryoso na smikmik, uy. Like gani ha. Human niya og admire ni mo. Seryoso ka siyang miingon nga magminyo na mo. Seryoso ba gud to siya? Nga bisag wa siya sugta, magminyo na noon mi. Seryoso to, uy. Waday ni mo makita siyang mga mata. Ha? Bitaw Des. Seryoso kay ko sa kong gisulti nimo. Badiha. Wagid kay ang adi ang magsineryoso mikmik. Mao na diha. Magkomedya ta, di ta tuhuan kay komedya rang ako. Pero magsineryoso na gani ko, ingnon pud ko nimo nga wa ko'y angay nga magsineryoso. Asa naman di ko mo lugar ini, Des? Mik, seryoso ba gyud ay ka? Aron ka mo tuo, hatagi ko gigayon nga makapamatuod nimo. Magminya ta, mag-ipon ta. Mikmik. Sa kadugang tino sa uwan, may humok ra gitaw ng bato. Mao na diha, padili-dili pang mikmik, unya misugot ra sab di ay. Unya, kumusta naman mo, Day? Okay ra, Lir. Ligaw mo sa di kay kauban si Mikmik. Og, unsay problema nga apong maagian, maayo siya mapakalma nako kung doon na may problema nga masugatan sa among pagpuyo. Og, masaligon kaayo ko nga naaray Ginoo nga mutabang namo. Mao nga dili ra kay namo seryosohon ang problema. Pangitaan lang dayon namong solusyon. Si? Nasayod pa ko sa kong pagtanaw ni Mikmik? Og, og murag mabdus na ko sa among unang anak, Lira. Oh, kachalikon! Uy, congrats niya ni Mikmik, Des. Ninang bayad ko. Oy, usa baya ka sanay mong tulay sa among relasyon, ha? Usa ka gyud sa ninang ning akong gisaba karon, Lira. Mik, sakit man ang akong tiyan. Unsa? Pag-sure Des, uy. Unsay sakit gud? Nga tulo pa man ang kabuan. Ay kuging nang mga anak ka na. Mao ganing nahadlok ko, ngano ni sakit ni.
Oh, Mo ba? Oh, Des? Mick, Oh, ngano? may mibuhagay, Mick. Ha? Oh, hala? Ay, Mick, Dugo! Mick, ang atong anak. Ang atong anak. Nabuntis ko, apan pagtulo ka buwan sa akong tiyan, nakuhaan ko. O kung asa ko magparas pa adto kay mahadlok man ko. Apan sukad adtong una kong pagmabdos, wa na gid ko mumabdos og usab. Unya, Wa pag yung may planong magpakasal ni Mikmik, Des? wa naman sad mi maghisgot si Mikmik pa. Wa pa man sad gud mi anak. Oh, kana di basihan, araw mo magpakasal. Kay wa pa'y anak, di lang sa magpakasal. Hinanggaw ba na? Duwang. Pamaikog man sad ko kong Mikmik. Maluoy ko niya ba nga, gapuson ko siya sa kaminyoon, nga dili na ko makahatag og anak niya. Kay naibaw bayag gid ko, kung unsa kadako siyang gusto nga makaanak mi. Ay, pero ambot ba pa? Nga human ko makuha eh. Wa na man gid ko mamabdos og usab. Nga wa man unta mi magkontrol. Pila na gani mo katuig Mikmik nag-ipon? Mga unom na katuig pa. Oh, tiyaw mo na. Kadugay na siyong pag-ipon. O wa gid mo karuna sa pagpakasal. Anya na lang na pa, oy. Sa ako nang gikaingon, dili ko gusto nga gapuson si Mikmik sa kaminyoon nako, nga dili ba makaanak. Mahal ko siya pa. Apan, masabot ra ko, og andam na ang akong kaugalingon, nga buhian ko siya kung makakita gid siya og laing babay, nga iyang ikasinabot, og makaanak sab sila. Usa? Ay tambok masabgod ka, Des. Mao tingaling wa ka mo mabdos og usab. Ug kon mo mabdos man, mao nang makuha ra pod. Ma, unsa may labot sa katambok nako, sa wa pa nako pagmabdos og balik? Ay may ingon ana, oy. Di mo mabdos tungod sa katampok. Unsa? Doon na da ingon ana, ma. May nahibawan kong ingon ana. Dihang tambok kaayo siya, wa siya mo mabdos. Apan dihang nagpaniwang, mi mabdos na. Mong suwayi kunog diet, Des. Ha? Pero di ka na tungod atong nakuhaan ka nga wa ka magparaspadas? Ha? Di masabgod na maayo day, uy. Nga makuhaan ka nga di ka magparaspa. Kinahanglang limpyuhan ka gid unta. Aron malimpyo ng imong matres. Basig hugaw pag yun na bahang tudron, maunang wa ka mo maptus. Unsa? Hala, basin tuod sa? Ug, karon baya ay nga reglahon ko. Pero tigyong sakita sa akong puson ug bataang, uy. Na! Basig maunan na! Pakonsulta, uy! Si bakong madaot niya ka, ana. Makanser gani hinuon ka ng kalaki ni mo na. Cancer, gyud. Kuya, wa anak dailira, uy. Siya man nyo ipakonsulta na ko. Kuan manang. Mik, ika na resulti ni manang Mik, be? Kuan manang, ang akong asawa ba? Unom na mi katuig nga nag-ipon. Mimabdos na siya kausa, apan nakuha pagkatulo ka buwan. Og sukad adto, wala gid siya mamabdos pa. Adton ta mi sa doktor magpakonsulta. Apan magid may kwarta. Mao nga misuway na mis pagduol nimo. Kay maayo ka man kuno manghihilot. Basin pa di kung madara nimo og di na mi kinalam adto pagdoktor. Kasayon ra ng analisahon ang iyang kahimtang. Os-os og matres, oy. Ha? Ako? Us-us og matris manang? Niya pagyud mi sa kalibog. Kung unsa gyud ang hinungdan kung nganong hangtod karon, wa pa man gyud ko mamabdos og usab nga nakasuway naman unta ko nga namabdos, apan nakuhaan lang. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana.
32 anyos na ko karon. Ug wa pagi ko mumabdos og usab, human ko makuhai. Unsa man kahinungdan nga wa pa man ko mumabdos og usab? Tungod ba sa akong katambok kay 72 kilos man ko? Ikaduhang pangutana, diyang nakuhaan ko, wa ko makaparas pa. Mausab ka to ang hinungdan kung nganong wa na ko mumabdos pa? Makadaot ba ang dili magparas pa? Kay sakit baya akong puso ng bataang kung riglahon ko karon. Ikatulong pangutana, may nag-ingon sab nga us-us ko no kog matris, maong dili ko mumabdos. Posible ka ha? Unsa man say buhaton nako ana? Safe ra ba nga magpaatiman ko og usa ka manghihilot? Ikaw pa to katapusang pangutana. 32 anyos na ko karon, o 42 anyos pa ang akong kaipon. Posible ba mumabdos ko? Unsa may among buhaton ang makabaton pa mi og anak karon sa akong kaipon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Des. Mayang adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, usa ka specialist, usa ka drug addiction specialist. Ako matambag sa mga problemang punto medikal, personal, emotional, behavioral, psychological ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Legal nga mga problema, Attorney Ellen Bathan ang mo tambag niyo ni ana. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo ko ng adlaw, mao si Des, 32 years old, taga Mambatangan, Bukidnon. 32 years old. Iya kining ipadala sa long Facebook account, kini akong suliran, official writers page. May ding pagpaminaw diha sa mga taga Bukidnon, no? Mga taga Mindanao. Okay, sa unang pagutana ni Des, 32 years old na ako karon, ug wala pa gyud ko mumnabdos og usab, human ko makuhai. Unsa man kahang hinungdan nga wala pa man ko mumnabdos og usab. Tungod ba kaha sa akong katambok kay 72 kilos man ko. Well, wa man pa nimo gibutang imong height, Des, basig 6-footer ka, basig basketball player ka, Des. Kay kini magong atong weight mo matter man sa nimo, depende man sa ni sa height, no? Kanay magong, okay, naagi naman kag buntis, no? Nakuhaan lang ka. Kung timing sa pag na-sex contact, preferably during the ovulation time, ang pagsugod mo gihap sa imong menstrual cycle is the day 1 sa bleeding time, no? Usually, ang normal cycle is 28 to 31 days, no? So, maybe maghisgot lang ko diri related man sa imong unang pagmabdos para ma-aware ka. Ang natin tawagos o ka ng miscarriage, no? Kung ang bata or ang developing fetus makuha dahil sa imong uterus below or less than 20 weeks, no? Less than 20 weeks. Kung kini siya makuha diha more than 20 weeks, mo na niya gitawag na mo og uterine death, no? So daghang mga rason na ning mga miscarriage or makuhaan para nga ma-aware ka sunod pohon kung mabuntis na ka, dili magbantay ka, no? So anyway, kanang mga babae nga mag-smoke, kusog mo kusog mo inom og alcoholic, kanang kusog mo inom og na caffeine, high risk na sila, no? Anyway, na po yung mga out of your control, kini mga chromosomal problems, no? Mga toxins, hormonal, na uterus sa imong, na mga problema sa imong uterus, cervix, ug thyroid. Na po yung mga genetic, sometimes polycystic ovarian syndrome. O katong mga babae, mga mama nga may na mga tagas o mga blood sugar o diabetic, no? Honestly, mga more prone to have some problem during pregnancy, no? So, timing lang yun mo sa inyong sexual contact para nga hopefully makabuo na yun mo, no? Bata pa man ka, 32 years old pa man ka, Des, no? Ikaduhang pangutana, dihang nakuhaan ko, wala ko kaparas pa. Mausap ka to ang hinungdan kung nganong wala na ko mumabdos pa. Makadaot ba ang dili magparas pa kay
sakit baya akong puson ug batang kung reglahon ko. Yes, makadaot ko ng naay mahibilin dito nga mga tissues so sa imong uterus kung nakuhaan ka or nag-abortion ka, no? So, ang purpose mangod sa RASPA, o gitawag din mo dilatation and curettage, is to remove dead tissues dito sa suod, no? Ang mga indication aning uban is kung naay abnormal uterine bleeding, irregular bleeding, nagsuspect kag naay nagtubo da nga growth, malignancy, kuhaan og sample for biopsy, or naay retain material diha sa endometrial cavity, like mga placental tissues, or sa pamandiha, no? So, kining RASPA, sa mga ubigay nini siya, no, nga mga trabaho, akong balikon, mo remove ang tissues diha sa imong uterus, mo nang dilatation curettage. I-perform na nila other manual o natin gitawag electric vacuum aspiration, no? Na sila kahimanan ani nga rag suyupon lang ba dito sa sod makuan nga makuha ang mga unsa man dito nahibilin dito sa sod sa imong uterus. Okay? So masumuwa nagoy ko mo sa magpalimpyo ka kung naka-history of ingon aning abortion. Okay? Katulong pangutana. May nagingon sab na ako nga us-us kuno ko og matres maong dili ko mumabdos. Posible ka ha unsa may akong buhaton ana safe ra ba na nga pagpaatiman ko og usa ka manghihilot. Ako kuan kanang DS doktor mo ko no, so ako mo recommend kung doktor pud ang mo kuan nimo matalaw nimo probably ubigay ni no, not manghihilot, no. Kini magong low-lying uterus, unsa may mga inunta tilimadon nga nakay uso-usog matres, no? Sumasa kong mahinumduman na sensation ang babae nga heavy ang kuan kanang pelvis niya, murag nay pulling sensation sa iyang pelvis, no? Yeah, sometimes na in severe condition kung low-lying yun ang imong uterus, na mo protrude diya sa imong vaginal canal, no? Nya naa kay urinary and bowel movement problem. Nya feeling ka as if morabag na ay mo gawas diya sa imong vaginal canal, ha? Murag na ay mo protrude o moong-ong, no? So unsa may hinungdan ani? Ako lang siguro na yung lakpitan ng gisgot, nga na may low-lying uterus. Ang hinungdan ani mo nga weak or damage ang mga muscles, connective tissues, and ligaments ng dapita. So, mo drop ang imong uterus, mo nang, kung uban, sa grabe, mo protrude dito sa vaginal opening. Ano siya, common siya kung ang babae pregnant, malagi na, childbirth, hormonal changes, dili kayo adequate ng imong estrogen, progesterone. Ito mga babae nga nag-menopause na, no? Na mahitabo ni siya, pero ikaw bata pa man ka, 2 years old pa ka. Ang menopausal age kung balikon is late 40s and early 50s with the mean age of 52. Yang obesity, no? Ingon kang 72 kilos ka, pero wala mo sa nimo gibutang ang imong height. Basta appropriate ka sa imong height, ang imong weight, no? Kaya mga babae nga mo kalit, grabe kang muubo, no? Posible siya na, may hinungdan nga, mo weaken ang iyang uterine muscles, connective tissue, and ligaments, no? Or kanang mo strain ka, kanang mo move ka sa imong bowel, labi nag-constipated ka, usap po na sinungdan. So, mauna yung mga bantayanan, no? Mauna yung mga bantayanan nga mahimong hinungdan nga no may na ay low-lying uterus, usog uterus. Ako isugyot akong balikon, yung guto, ubigay ni para makurihian ni siya. Dili lang po ko komportable mo repair ng mga tas manghihilot, no? Ayaw lang kasuko mo manang nga, di ko. Doktor mo po ko, so dili ko mo repair nga tas manghihilot. So, ikapat ka pangutana, katapusan, 32 years old pa ko, o 42 years old ang akong kaipon. Posible bang nabdos ko, unsa man mga buhaton na mo, mga makabaton pa may og anak karon sa akong kaipon. Oh, very much in the productive age pa mo, no?
42 years old ka, 32 years old ka, nya 42 years old ang imong bana, no? So dako pa kay tsansa. Ako kanto lang akong giingon nga timing unya kinahanglan kung magdudagin mo pwede mo gipa-sperm count nimo ang imong bana kung normal ba yang sperm count, no? So ikaw pod kinahanglan pod nga magpa-work up og kag ubigay ni dia sa inyo sa Bukidnon, no? Nalimot ko gisgot sa unsa may buhaton ani sa mga doktor aning mga low-lying uterus dai, no? Usually surgical ang kuan ani ang tambal, no? Surgery, no? Or skin grafting, no? O kadtong mga nagmenopause na mga obigay ni mo recommend og hysterectomy, meaning i-remove na lang gyud ang uterus, no? Anyway, di naman siya makaanak kay menopause na. Pero sa imo dili ko mo recommend aning hysterectomy kay aning kamot pa mo nga makaanak, no? Sa pag-anak wa na kay uterus, no? So magpagam gyud ka og kanang ubigay ni diha sa Ma'am Batangan Bukidnon. Yes, no? Kumusta naman mo diha sa Bukidnon, no? Naot nga gamay ray mga COVID cases diyang dapita. Alright. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Elaine Bathan. Manikamot tag nga makahatag mig kolor kinabuhi kadasig kahayag sa mga sulat-sulan gipadangat diri kanamo. Maayong adlaw kanyong tanan, daghang salamat. Pabilin kaming numero 1 stasyonan dinhi sa tong lugar. Maayong adlaw kanyong tanan. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Patricia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nothing's gonna change my love for you. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Mau kining sa kababae nga nagpuyo sa Lawaan, Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Sada ko nimo. Di tagib ka pasakitan. Mahal kaayo ti ka, Darrell. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay Patricia. Pa, Ay paglimod. Ngay nagasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Bago ka pa gayong tungtong sa college, mo day imong ginula, uyab-uyab. pa, Ayaw din usupa ka, ha? Kung di ka gustong paundangot ka. pa. Bi, di lang kita magbuwag ha. Ato lang ginitago atong relasyon basta di lang kita magbuwag. Bi, love kahit ka. Pero Di Darrell, lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag kung si Metabo, di ko masugot nga magkabuwag ta. Darrell. Ilipan ako ninyong Darrell Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive yun mo. Magtulo na mo katuig nun. O, Day. Bisan kanig ako kadtong ako siyang giingnan nga pabuwagon ming papa, pero wag gid siya musugot. Doon nagibaruganan si Darrell nako, Day. Og maunay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Ay, makasuya man mo, oy. Bitaw, Day, oy. Wish na ko nga ka mo na cute. Thank you, Day.
Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong gidaan ning kondo, bi, ha? Nya, napag kay pa flowers, di, ha? Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus, baya. Maugin ni nakapasamot sa akong love ni mo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw! Pangaon sa tabi. Mahal ka, tika, Bi. Darrell, Bi. Dili ka ako mumaptos, ani. Dili mumaptos ko. Bi, ay kabala ka. Andam ko mabarug ni mo. Panang nito sa mimita ko. Bi, Patricia. Nagtumang ka yun sa mong gusto, ha? Wag ka magigbuwag sa uyab. Pa, Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usaw na ba lang sabot ninyo sa imong abahan, gay di gumada sa imong pag-eskwela? Nagtuman ka bang yun in town sa imong gusto? ma, Naay nakakita niyo, nga nisuro ko sa kakundo. Gawsa mo dito, ha? pa. Usay gibuhat yun dito! Imo dyan kong patula. Ito kayo palabi, oy. Puha na kaayo ka, oh. Galis na itong ginawa. Nawa ka ng Patricia. Kung sa ganit mahitabo ng ibong abahan, ikaw gin mo isa daan. Pagkuha na yun ng tubig, pagdala. Oo, ma. Bi, sorry. Kung doon na pinautang na hitabo ni Papa, ako gyud makaingon. Unya, unsa man, di nagyug ka? Mo give up nagyug ka, Bi? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Darrell. Pero dili ko gustong doon na utang mahitabo sa akong amahan. Mong makibuwag na lang ka na ako? Ah, sige lang. Usa ka tuig ka pinalang bitaw ito paaboton. Mag-graduate na ta. Magpaabot lang ta na kayo na, Darrell. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko, eh. Dili ka ako maptos. Kinuo ko. Dili lang unta. Kinuo ko. Positive ang duha ka piting akong kipalit. Maptos ko. O sabi ang ina ko buhaton. Dili ko pwedeng mo maptos. Kitigaling mapatyan ko, Papa. Wapar ba ko makahuman sa akong pag-eskwela? Makikita kong Darrell. Unsa? Mabdos ka? Oh, Darrell. Darrell, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na ko sa akin akong buhaton, ini. Mapatiyag ko nilang mamag papa, ini kung mahibaw sila. Pat. Kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo ba rin? Dili lagi ni pwede. Pat. Kung mahibaw si papa, ini, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia. Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. Kaya nga naman, unsam day gusto ni mo, ha? Ipakuha din akong bataa. Usa? Patricia, naibaw ka nga dako kayo ng sa? Walang ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. Kung dili din ako matago nila, kay pahon mo dako, ganyan akong tiyan, kung dili din ako ipakuha. Mangita ko kailangan mo ay makatabang na ako.
Basta kay dili ko ni pakatawon ni bataa. Oh, Pat, Dili ko gusto nga na'y mahitabo ni Papa tungod nako. Patricia! Nakainom na ko tabletas para makuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kasakit sa akong puson. Mag-CR ko. Mura ko mamatay sa kasakit. Kinako. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Pasaylo ako. Patricia, dali na. Mag-aon na ta. Sige, ma. Maapas ra ko. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, naunsa man ka. Luspat ka man kaayo. Nausa ka, Patricia. Uwa naman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, oy. Naara ko'y tambal sa kwarto, pa. Adora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untai mo kong mapasaylo. Naa naman di uyab si Daryl, Daysa? Mao ba, day? Uday. Sige na magay kung kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukat sa nahitabo. Dilikay na ko niya. Sayang nga ninyo, uy. Congratulations, Nak. Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Bisag tao-tao na may buwak ni Darren. Og bisag na si Hilain. Pero pagyapon mawaang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, day. Dana sila anak padung. Mga nakay naman ganit tingali. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kay naana siya kaugalingong life. Dali ara sa panahon, no? Murag bag-ura man itong nag-graduate, Unya karon na, busy na kita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagay kayon kung kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, wa tay kuyog-kuyog. Maulagi. Rest day man. Day, wa pagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na na, day, uy. Atik. Bisag wa pagid na siya maka-move on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na.
man ni? Number raman? Hello? Hi. Nakainom-dum pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dum pa gidi ay. Pat, pwede magkita ta? Oh, ha? Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mo to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, ha? Maodi ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? Niya. Back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba naa naman mo yung anak? Yup. Pero, sports lang, mi. Na naman sa Chelain. Gani, mabdos na siya sa iyang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Okay lang ay. Uy, ikaw, kumusta na? O pa kayo, yap? Ha? Abi ni mo, gisultihan ko si mga amiga nga hangtod karon. Wa pagid kuno kay na uyab, humanato. Tabian gini siya, uy. Pat, naiba kong taon-taon na nga buwag na ta. Naka-move on ka na ba na ako? Daryl. Kay kung ako yung pangutanon, wa gi adlaw nga nawa ka sa kunahon. Hangtod ron, love gi hapon ti ka. Uy, nung sa ko, nihilak mo ko ka diya. Ambot taon sa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tugani ko sa tinuan. Love pa ba ko nimo? At ay kong tutuki, tupag ako. Bisag ka nusa. Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing o huna-huna, Daryl. Pat? Bisan pagpagkahibaon ako nga, naanak kay anak sa lain. Nasakitan kaayo ko. Tungod kay love, paghihapon ti kahangtod karon. Kung mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ta. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Daryl. If I had to live so long. Nagbalik ming Daryl, tungod kay na-realize na mo nga love pag ginamo ang usag-usa. Og bisag na siya anak sa lain, nadawat na siya nilang mama o papa. Karon, kasal na mi, og may anak na sad. Og every weekend, nagpahinungod mi og misa para sa saang among nabuhat kaniadto. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Magkatuwa nga ikalang kaagi ni Patricia nga taga Lawaan, Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Nothing's Gonna Change My Love For You. Ang mga kaagi, kibata na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga igalak, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawi. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Sakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadas sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.